Tungod sa dilubyo nga hatod sa pagbaha sa Misamis Occidental, daghang kabalayan ug infrastruktura sa Oroqueta City ang nangaguba. Ang kadalanan sa syudad napuno na sa lapok, samtang miabot na ngadto sa unom ang namatay sa syudad. Ang mga residente nanlimos na tunga sa dalan aron lamang makapangayo og tabang. Ani ang report. Mga gubang balay, mga kahoy nga nangaanod, mga sakyanan nga nangabalintong, nahugmak nga simbahan og lapok nga milukop na sa kadalanan sa syudad. Kini ang sitwasyon sa Oroqueta City, Misamis Occidental, human maigo sa kusog nga pagbaha. Sa Barangay Talik nga usa sa mga nagrabihan, tataw gyud ang gibilin nga danyo sa pagbaha, ilabi na sa kabalayan ug infrastruktura. Tataw sab ang danyos sa sentrong bahin sa syudad. Gani ang dakong hanging bridge sa Poblasyon 2 ug gakonekta sa Barangay Tabuk Norte nahugmak gayod. Nata dire karon sa Poblasyon 2 kung asa nahimutang ang hanging bridge diri sa Oroqueta City. Makita nato diri sa likuran, hilabihan gayod ang kaguba sa maong bridge nga usa sa mga ginagamit sa mga residente dinhi sa syudad aron pagtabok gikan sa Poblasyon 2 padulong sa Barangay Tabuk Norte. Ug tungod sa kusog nga tubig baha kagahapon, nabugto gayod ang tulay. Ug gani mga kapuso dito sa may Tabuk Norte, makita nato nga nabungkag gayod ang dike sa maong lugar. Halos ang tibok syudad nalukop gayod sa lapok. Hinungdan ang mga residente, nag-ihay na lamang sa pagdiskarte aron mabanlas kini. Ang panawagan ng tagyo nato sa aning gobyerno sa sa Oroqueta nga matagaan o mayong siguro kining i-upgrade ang drainage system so sa dakbayan sa Oroqueta. Ang tubig dire sa dalan, mga kutob tingali dire, kita ko mga galabay-labay ng mga tao, kutob dire ang tubig. Sa sulod sa balay dire sa first floor, mga kutob tuhod. Dire sa garahe ko no, kutob ana. Samtang ubang residente nanlimos na sa dalan aron adunay mapalit nga pagkaon ug tubig. Nabahaan na tanan dire sa Oroqueta City. Alungay tanan dire Christmas, Happy New Year. Nabahaan na basta mga tigig ayuda. Taas sab ang linya sa gasolinahan sa syudad sa mga motoristang buot magpatubil. Nagdasok ang mga motorista sa mong station, sanglit halos tanan station sa syudad. Sirado na human mabahaan. Presyo kaya, di magsilbi nga ni Permente. Dapat karong mga gasoline station po ba, makakuan din ba, bakapan din limpyo, unsa ba, pamagi na ron, hindi ito ngani. Hapit pa magkagubot sa mong gas station tungod sa problema sa linya. Ang gasoline boy, dili tagaan niyang wakapila. Kaya kami kapila mamyan eh. Di man mayog, mamunay makadas kasamok nang naa. Oo, makadugay. Yan kami dili kapila, nauban mo singit lang diya. Gaantos may linya anin to mo yan eh, yan ay mo insert diyan, na pwede. Eh kami, wapami, panihapon gani. Sa evacuation centers, nakaplastar na ang ubay-ubay ka magbanay nga apektado sa pagbaha sa syudad. Bisan pa man kuno nga wala nay Pasko o New Year sa ilaha karong tuiga tungod sa ilang kahimtang sa evacuation center. Mapasalamaton gyapon si Erlinda Polyedo tungod luwas ang iyang magbanay sa peligro. Nagul ko asam katanig ipanyapon. Akuyog na lang isang silingan man din eh. Kay may dire basig na yung mga ayuda. Si Nanay Evangeline Claros ug iyang banay luwas ra sa pagbaha. Apan nagproblema gyapon siya sanglit nawala na ang ilang panginabuhian. Ay naot nga matabangan mi. Ilabi na sa amo ang pambot nga naguba nga wa na kapaningwaan. Hilabihang nervyos sab ang gibati sa inahan nga si Joy Macarayo sanglit atol sa pagsaka sa tubig baha. Kugos-kugos niya ang iyang 8-month-old nga baby. Maayo na lang, luwas silang magbanay. Namakwit dahil may nagdali dahil migsaka sa habong nga kuan building balay ba. Dito may nagkuan, dito may nagpundo. Matod sa lokal nga kagamhanan, moabot na ngadto sa unom ang namatay sa lungsod tungod sa pagkalumos. 20 ka barangay ang apektado sa pagbaha. Kung asa, ana sa sobra sa 6,000 ka individual ang gihikling ngadto sa mga evacuation center. Gani nahimo pang emosyonal si Mayor Lemuel Acosta tungod wala gyud niya damha nga malubog sa baha ang halos kinatibuk-an sa syudad. Di na ko ma-imagine akong syudad may ani. Daghang balay. Nawala. Kung moingon kag di maka-tracks akong gikuha, balik-balik. Katulog ka upat sa ko balik diri sa base.
wa pa na mag-evacuate mga tao. Nanawagan sab ang mayor og tabang gikan sa nagkadaiyang ahensya labi na sa ilang problema sa komunikasyon, pagkaon, tubig ug mga materyales sa mga nagubang panimalay. Manawagan na lang po ko no, sa mga kaila sa Oroqueta, mga amigo sa Oroqueta. Kay nanglamig tubig, kay nanglamig gensets, kay I want the hospitals to be operational. Kay wa may kurente, so mag-unsa man atong mga hospital, unsa may ilang itabang. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.